adlaw nga Sabado karon mga kaigsuunan, at sa 18 sa bulan sa Hunyo tuig 2022. Ang pagbasa kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo kapitulo 6 bersikulo 24 ngadto sa 34. Si Jesus mingon ngadto sa iyang mga tinun-an, dili mahimo nga ang usa ka tawo magpaulipon sa duha ka agalon, kay mahitabo gayod nga iyang dungtan ang usa, ug ang usa iyang higugmaon, ug unungan niya ang usa, ug ang usa iyang tamayon. Dili kamo makapaulipon sa Dios ug sa salapi. Tungod niini sultihan ko kamo. Ayaw kabalaka unsay inyong kanon ug imnon aron kamo mabuhi ug sa inyong ibisti. Dili ba mas bililhon pa man ang kinabuhi kaysa pagkaon ug ang lawas kaysa bisti? Tanawa ang mga langgam, wala sila magpugas ug mag-ani aron ilang tigumon sa kamalig, apan giatiman sila sa inyong amahan nga atua sa langit. Dili ba mas bililhon pa man kamo kaysa mga langgam? Kinsa man kaninyo ang makadugang sa gitas-on sa inyong kinabuhi pinaagi sa pagkabalaka, ug nganong mabalaka man kamo sa inyong ibisti? Tan-awa giunsa pagtubo sa mga bulak sa kaumahan, wala sila maghago aron makabisti, apan sultihan ko kamo. Nabisan gani si Solomon nga dato kaayo, walay sapot nga sama katahom sa usa niining mga bulaka. Kun gibistihan sa Dios ang mga balili nga buhi karon, apan sa sunod adlaw sunugon ra kamo pagkahay dili bistihan. Pagkagamay sa inyong pagtuo, busa ayaw kamo kabalaka kun asa kamog kanon o imnon o ibisti. Kining mga butanga maoy gitinguha kanunay sa mga dili magtotoo. Ang inyong amahan nga atua sa langit nasayod nga nagkinahanglan kamo niining mga butanga, apan labaw sa tanan paharian ninyo ang Dios, ug pagkinabuhi kamo uyon sa iyang kabubuton, ug ang ubang mga butang ihatag ra niya kaninyo. Busa ayaw kabalak ang mosunod nga adlaw, kay may kaugalingon kining suliran. Ayaw na pun ang suliran sa matag adlaw. Mga igsuon, ang Ebanghelyo sa Ginoo, daygon ikaw o Kristo.